Ups, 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 ups. May datiman ba kahit? Pahay na kay. Ay na. Paya. Puta. Ano naman dito suot mo ba kahit? Ay na. Nakagaon ka ma, nakadress ka man eh. Nanda pa islit na. Bakit Ay naapaw. Mangibabain ka nga talaga. Kaya po ka dito graduation? Dito eskwilaan? Kasta tisuot mo? Ay na. Po bakit di ka pala nagbrakin, nagpantay? Bakit? Kaya napandita yung graduation? Ay na. Apaw. Ay, nakagaon ka ki-den. Graduation, di okasyon dita iskwilaan, bakit? Graduation, bakit? Hanga passion show. Ay na po, inaramid yung mga pag-passion show, hindi di graduation. Ay na, po data suot mo, bakit? Mangibabain ka nga talaga. Abak mo pa yan, di suot siguro ni principal, bakit? Ay na, baka abak mo pa hindi suot di speaker. Ay na. Bakit? Ay na. Nalpas ka. Apo. Nalpas ka na kay. Ampay, madamag ko man lang. Ampay, anya yati problema yo, kadagay di agsusuot ti kasting o matindar ti graduation. Apay nga pakpakialaman niyaw. Si kayo tigi matang. Ay, apaw. No umapal kayo, isuot yo. Ay, nga dagi pakpakialaman nyo ti suot, ti makin susuot. Apo dagi toy. Apay, kwartayo di pinanggatang dati, suot da. Isu siguro nga pakpakialaman nyo, kinsititain nyo dagi ti susuot, ti makin susuot. Tahan nyo nga kaya nga isuot, di kaya da nga isuot. Apo pakpakialaman nyo la aminan. Ano man nga pakialaman, tadagita nagsusuot ti kasta ka proud damat ti bagbagida. Proud damat nga dat achievement dagiti an anak da. Ang singa lifetime data nga pa nagsuot da kaya pigami nga sita kay nga sita. Po. Ay, bakit? Graduation, di okasyon, bakit? Adda iti dress code yung kunada, bakit? Dress code. Ay, adda iti rombang nga isuot ni may isang okasyon. Ay na, apaw. Bakit Ay, na, mangibabain ka nga talaga. Di ka po nakahangga mapandita graduation na, bakit para panggapay lang, nag-jeans outfit ka pa. Ay na, abak mo pa yung mutain, nagiging mamaestra, nagi outfit ni principal, pinabaw. Sigurado mas bunggapay data outfit mo, nagigis speaker rin, bakit Ano abaw, pakawan na, amaya! Si kaya tayo graduar, bakit Ika lagnakam, bakit binagaan ka lagaro, kaya mo sa mag-viral sa social media. Ay na po, bakit di ka laagbain? Nandama siya ka man ti pagchichismisan dan, pagtutongtongan na di talao daw. Anak man, agtal na ka man, tatay ka pa lang nga sumanao, kat na ibagat ka niya, hanak nga nagkapod di graduation, haanak nga nagkapod di graduation, nagkapod di kasaran, nagmina nga! Puro ka graduation, mangiram-raman ka